Nang luod mga higala si Sindanya. Paminaw na to. XFM Katropa. Well, marami siya nabanggit ng mga sektor. But as usual, nakalimutan naman ang sektor ng LGBT. Parang kapag June sila, nagsasabi sila ng pride statement. Pero when it matters, policy statement ko na dun sa anak, kinakalimutan siya. Sir, last 2 years na lang ng Marcos administration, umaasa pa Kada lang. Bago na nga pangutana, unsa day gusto mahitabo ninyo yots? What do you mean? Kulang pa ba ang Pilipinas sa paghatag og karapatan mga higala sa atong mga kaigsuonan in the LGBT community? Kulang pa ba ta? I mean, wala pa siguro ta nagkulang. Kulang pa ba? I mean, well, kung wala na gi-mention ni BBM mga higala, di po kumingong nasayop si BBM. Kaya di po siya, di man sa ingon nga di siya importante, but I think di ba na to problema sa Pilipinas mga higala nga naatay LGBTQ? Nga no, nabay bayot may higala gilansang sa krus? Ha? Crucified for being bakla? Na ba? No? Gipakaulawan mga higala for being wala naman ah. Bisan sa imuha diya karon no. Ay lang mo kasugog tawagon mo yots. Lain mo ingon mig dai hindi man mo babae. Maman jud na, di ba? Ato naman ang gidawat. I mean, dili na siya discrimination. Gidawat naman sa katilingban. May problema di ay. Wala naman ay problema. Nakasulod naman ganun mo sa kongreso. Na gani transgender diya. Kasi gusto nyo mahitabo. Gusto niyo pakialaman na itong family code. Kaya na, mo yung gusto, i-overhaul na itong family code na to. Usabo na to ang essential requisite of marriage, ana. That's problem. Problemado na. Di ta pwede, di ang ano man. Mausap mga to ang society. Usabon sa nimo ang fabric, sa moral fabric sa imong society, baguta mo abot niya. Kung mo na imong gusto, assuming, pero magkukadungog, ang iya lang, usa daw kapakanan, ang kapakanan daw sa LGBT community, wala daw mga higala na, wala daw mga higala, sani, asa naman akong amigo nga si Super Mario, ingon si Raimundo, ako kay Bao Mundo, sa to siya pa ingon, no? I mean, usay problema pa di kulang bag karapatan ng LGBTQ sa Pilipinas? Dili man tingali. Dili man siguro. Just do not mess with the family code. Ayo lang. No, wala pa man na nato pata mo abot diya nga point. Kung gusto mo manggipakasal, mga to di mo Amerika. Mo kasal man na dito. Naman po ikuan di na relihiyon di katong agbayani mo kasal man sa to. Pero dili lagi recognize sa state mga higala, no? Dili lagi recognize sa state. Klaro man gud na kaayo even in the di na magisgutan na hindi man kita mag-abot. Even in the Bible mga higala in the family code, ang purpose of marriage is procreation. No? Procreation. Kung gusto mo nga mag-ipon unya naamoy mga kabtangan nga anaon ubanon magkuan mo memorandum of agreement mo pa notaryuhan ninyo pwede naman siguro na. Noon ka kasal. So mangutana ko ninyo kamo mga naminaron nga mga LGBTQ, do na pa bay kakulangon ang gobyerno mga higala aside from this matter? Do na pa bay kakulangon? Asa man nagkulang ang gobyerno? Kay yun din naman ang sinasabi nyo noon ah. Di ba? Kan Digong, moriya po nyo ginasulti. Mura man, hantun ka ng parehara man gyapon. Ano may kalainan ni Digong o ni BBM? Bawal ba ni Digong sa una maglamierda ang mga bakla? Wala man. Gibawal ba ni Digong mga higala nga mo makig-contest sa among mga laki ng mga tumboy? Naglagot ra ba dayong ko? Gibawal ba na siguro? Wala man siguro na. Oh, sa lahat ng larangan, sports, naman mo. Naagani mo diha. Damir pa ka naa ka diha. Dako tayo. Layo nagnaabot ang layo nagnaabot ang LGBT community kung damir pa ka naa ka sa kongreso. Di ba? Wala na may discrimination. Gusto pa ba imong panggipangita? Gusto pa kayo mo kang santa? Kaya? Sa pa dahil problema di ayots? Kanang yots pa nang ito, yaga dahil na. Sa mga kamo di, pag tinawagay mo kuan, kanang isig kabayot mga higala mo, kuan, magtinawagay, bayot mo, anarabang gani na. What else? Gusto pa ninyo na i-corona maglakaw-lakaw? Napa-special line na kung mamalit mo og unsa ni, mamalit mo og tambal sa kuan kining
butika gusto ninyo na 20% discount, ana? Gusto ninyo na? Yan na. Feeling entitled na kayo ba? Kanang Article 3 Bill of Rights, gusto ninyo ma-avail ng full package? Dali raman na. Kung gusto ninyo ma-avail ng gikan sa Section 12, paingon dito sa 22, pagpakasuspek siya para ma-avail nimo na tanang katungod nimo. Gusto sila na ay rights sama sa lahi nga CR para sa ila. Kinahanglan ba bagod na? CR? Pwede man kang inigpangihi nimo, manirado ka diha. Kisa may musuod nimo. Oh. Pagka magbinastos, okay, pananglitan, musuod ka sa laki nga CR, kay laki kog ka. Imo lang yun ang gibugkot ng imuha. Huwag yun sa nimo na mga igala pagpurma pagbugkot. Bahala na ka. Nya mo adsod ka dito sa CR sa mga laki. Kunya, naay mo, pwede man ka mo reklamo, pananglitan. Nagbinastos, Safe Spaces Act. Priso ganis, digamo na na. Diba? Safe Spaces Act. Oh. So, do we have anything else nga kuan? Wala naman. No? Natag naman. O sa pa'y gusto ninyo sa inyong community? Gusto mo magbuhat og kongreso nga inyo, ha? Magbuhat mo og kuan? Kanang KBP, iluga na yun ng KBP, oh. Himuan na yun ng KBP nga kapisanan ng mga bakla ng Pilipinas. Ay, Nay balaod, anti-discrimination. Di naman na discrimination pag tawagon ni mong bayot. Unsa man na itawag nimo anang mao man gyud sa atong language. Mas pangit tawag og mahuyang, mas di ko ganahan mo tawag og mahuyang ano man. Weak day mo, di man mo weak kada kag bayot nga isog. Oh. Di ba? Kada kag bayot man kanang mga bugada day, kanang mga gitalawanan mo anang mga bahay kana, kini day isog man ni siya. Isindan niya. Diba? So, di pwedeng tawagon nimo og mahuyang. Hindi na pwede tawag mo yang bayot, gay. Ora man na. Oh, kaya apil mo sa LGBTQ. Di gud kay dapat isa gyud daw ka identity tanan. Iyaha gyud ang LGBTQ. Sa to pa, kung bayot ka, lesbian sad ka. Noong naman na eh. Bullseye! Bullseye! Sige daw, unsay kulang? Padayon daw, pabinaon daw na to, Gab. Soji Bill na matagal na rin talagang ipinananawa. Suji Bill. Sa dulo, itong laban for the Sojo Equality Bill will require political will from the executive. Kasi alam natin, marami talagang humaharang ito. Last time we saw this kind of political will nung panahon ng reproductive health law when the executive stood for this very important legislation. So we hope that in the last 2 years of this administration, beyond issuing pride statements, they would actually take a stand and deliver for the community. Wala po silang political will to actually get this right. Well, beyond the statement last June, wala tayong nakikitang action. Kasi kinakailangan natin translate into policy pronouncements yung kanilang mapagbati ng Happy Pride. Bullseye! Bullseye! Well, we respect that, mga igala, ilaha po na. Pero para nako mga igsoon, tama na. Gabaan na tagmayos ginoo aning kalaki ninyo. Lagi. Lain-lain man tag panglantaw ana mga kaigsuonan, ba't dili na kinahanglan pang ipangalandakan pa nato. Magkasal pag yun ta, gusto ninyo magkasal pag yun ta og laki-laki ba? Kinabuhat naman na sa uban, may igala, tama na na. No, kung gusto mo recognition sa estado, pag kuan mo dia MOU, Memorandum of Understanding, Memorandum of Agreement between partnership, sa civil partner ninyo kasi inyong makuan. Ana tingali na kinahanglan pa nga wala naman dapat may discrimination karon sa ila, hawa naman tingali. In fact, mga igala, ni-excel na sila sa uban nga mga kuan, nga mga unsa ni? Gab si Jeter man to, Gab, no? Mo mo reverse aircon? Si Jeter to. Pasa daw to ken, kay mo ra toy tuyo ken, murag wani mong giabrihan dia. Alas 9:57 na kay pare-pare nato ning atong aircon diri. Dako na kayo sa tubangan sa Ginoo. Well, lain-lain man kanang isgutanan mga igala, no? Ato ilahan na ato apon na, no? Mga katropa. Pero ang akong punto ba, nagkulang pa ba ang Pilipinas mga igala sa paghatag og space para sa atong mga LGBT community? Plus. Nagkulang pa ba? I think wala bay. No? They are not discriminated. In fact, mga igala, nag-excel na sila sa mga larauban pa diha nga mga natad, pamulitika, no? Naana sila tanan. Usa pa man. What's the ano? Sa pay kulang ninyo. Kamu naman lang gani nag-away-away diha sa inyong community, di ba? Even in your community, you do not agree with each other. Nay mga bayot, mga higala nga muingon nga bayot mi pero di mi gusto anang laki kaslon. Ana ra, nay bayot mga higala nga basta mao na. No?
Mulaps lang siya pero di siya magpalubi, no? Mga ay nga na nga mga kuan Ano yung sabtan, ano yung pangutan na unsay meaning. Basta, mulaps lang daw siya, pero di daw siya magpalubification. Ilahapod na mga katropa, no? Sa problema, no? Gusto mo mudagan pagka-opisyal na, congressman naman gani ka. So, sabay tawag sa'yo mo, congressman, congresswoman. Diba? Problema pa man na. Gusto ba yun? Sujibil lagi ang sujibil mga kaigsunan. Wala na may bayot nga yagaan mga igala. Gilansang sa krus mga igsuon, binuangan des dalan. Ngayon naman, may balaod naman taana, no? Imo nang hilabtan sila, imo nang bastuson sila sa dalan, sumbong pulis. Pailig kaso, mga igala, Safe Spaces Act, mapriso ka na. No? Mapriso ka na. May balaod na taana mga igala. So what else? Gusto ba yun ninyo nga equal there can never be lisod kayo may mong equal or else mga igala mamalhin mo Amerika. Or else mga igala usabo na to ang atong moral fabric mga igala sa atong katilingban mga katropa. Ara. Nya mosugod din ning Pilipinas ana. Dako pa kayong isgutanan mga kaigsunan.